karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapahan. Ay! Rodel? Ikaw na ba na? Ha? Sabrina, parang labay ang kakunlan. Oh, ikaw gini ay. Sabrina, kaya sa ka. Ngayon hadlok mong kanako. Rodel, kuan. Sabrina, may problema ka ba? Palihog lang, blihi ang bintana. Gusto ko nga makita ka sa hayag. Oh, Sige na, Rodel, ablihi ang bintana. oh. Dana, hayag ang kwarto. Unsang orasa ka ni Abot? Kinsa imong kauban? Oh, kuan. Mga alas 9 sa buntag may naabot. Og nahinanog ka pa. Maunang wala na ng kanako pakawa. Kinsa kauban nimo? Annalisa? Oh, Ana? Binikaw na ha. Adtuon na nako si mama. ni ana si Mama Mercy. Pwede pa sapot ka si Rodel. Si Rodel na ginang akong nakita. Annalisa? Ana? Lakaw ra gani, be. Tawga si Annalisa. Pero madam. Unsa ba kasultihan nga tawga si Ana? Pangita siya. Ma, nausaramsag ka. Gusto kong muanhis si Ana. Ako pang gisugo si Ana, ma. Gawas pa. May nurse ka na. Kung sa imong kinhanglanon, si Angel nang bahala. Dili na gyud ay ko makasugo ni Ana. Si Angel ang sugo akong doon na kay sugo, ma. Kay si Ana, to na masahin sa kusina. Ipalayo ninyo si Ana nako. Wala man na mo siya ipalayo ni mo, ma. Pero anong dili naman siya makaduol nako? Tungod kay may kaugaling ng nurse ka na, si Angel na ang sugo, ah. O niya, makakita ba na siya espiritong bayhana nga dilit man? Sir, unsa man ang iyang gipanulti? Doon na day multo ning baya? Wa, Angel. Lakaw na sa gawas. Okay. Sir. Rodel, paanhi alang si Ana bisan karon lang. Kaya ako lang ipatanaw niya kung wa bay da utang espiritu kining kwartuha. Ma, gusto na. Mahadlok na nimo ang imong nurse tungod anang imong gipanulti. Kung mahadlok siya, hala papauli ka na siya sa ila. Si Annalisa ang gusto na kumubantay nako. Oh, Annalisa. Madam, welcome home, madam. Annalisa, ano may anhiman ka? Aron sa taon ko, naapa ba niya ang tunglo, Rodel? Annalisa, tanawa kini akong kwarto. May nakita ka ba? Uwa, madam. Dili na ko makakita og mga daotang espiritu, madam. Unsa? Bunga lang sila sa tunguna una. Sigurado ka bang wa kay nakita karon? Wa si Papa Romero dinhi sa akong kwarto? Nag-inusara ka lang din sa mong kwarto, madam. Oh, mao ba? Makalakaw ka na, Ana. Oh, sir. Maayong paghibalik, ma. Unsa man ang imong pahiyom? Tininuod ba ka na? Dili ba ka na pagpakaruning nun? Ma, inahanta na ka. Kana ang ibutang sa imong nauna. O kay inahan naman ta ka, pinangga ta ka. Pahuway na. Si Angel karong misinggit. Angel? Miss, ano masingit mag ha? Tanawa! Iri nga patay nga gibitay. Sa mga ginadapitan na ni sir! Miss, ayaw lang pag-share na ko, miss, kay katabang na ko din eh.
Unsa nahitabo din eh? Sir, may patay nga iring nga gibitay, sir. Ay! Hala! Unsa na? Patay nga iri nga gibitay. Ha? Dautan ka ng maong ilhanan. Migara nagmaayo mga dautan ni Dapita. Hoy! Kinsa ka bang naghadlok na mo? Sultihan ta ka! Nga wa ko mahadlok nimo! Rodel, dunay mensahe nga gustong ipadaki ning maong tao. Gusto to niyang hadlokon. Sir, mura man kog mahadlok ko din sir, oy. Ayaw ka hadlok. Usa lang kabutang ang tiwan-an nimo. Unsa man na, sir? Ayaw og ayaw pagtunob diya sa sapa. Unsa, sir? Bisan kinsa mo dapit nimo sa pagtaak sa sapa. Ayaw gid pag-uban. Bisag usa pa kanamo ang modapit nimo. Ayaw pagsunod sa sapa. Og ayaw pagawas sabay sa panahon sa kagabion. Unsa? Ilubong na ka ng iring nga patay karding. Unsa gid kay buti pasabot sa mga nahitabo kagabi. Pero dili sad mahitabo nga ako laning pangdungog. Nabati ko gid ang tingog ni Rodel nga nisangpit nako. Naghinuktok man ka din sa garden, love. Unsa man ni-relax na si Angel? Oh, napasabot ko na siya. Rodel, nahadlok ko para niya. Oh, Sabrina. Para nako, dili maayo nga dunay laing tao nga motibo nato. Sabrina, ayaw ka hadlok. Dili ko gustong mahadlok, Rodel. Pero ang mga panghitabo kagabi, ampun. Ang pangigday na hitabo gabi. Nganong kalit ka man lang nagsusi sa ospital? Basta kay wala ko makasapot sa mga panghitabo ining Dapita, Rodel. Madam, ni anang imong tambal para karong orasa. Kinahanglang mo biha ka din eh. Ha? Pero madam, nurse man ko nimo o nagkinahanglan ko og trabaho. Unsay importante nimo? Kinabuhi o kwarta? Syempre, kinabuhi madam, pero aron mabuhi ka, magkinahanglan ka og kwarta. Ayaw usiki ang imong kinabuhi ni ining Dapita. Nagkagubot ka mo sa silong. Unsay hinungdan? May patay nga iring, madam, gibitay sa kahoy. Ang sunod nga ibitay sa kahoy. Mao ikaw. Madam, ayaw taong ko og luka, madam. Unsa man, paimnon ko nimo anang tambal o dili. Niya, madam, inom na. May nahitabo kagabi. Unsa man nahitabo gabi eh? May nagbinuang og abli sa dakong pultahan sa sala. Unsay puti mo pasabot? Amo ning gilak ni Carding. Apan ang nagbiya na ni Carding. Kung mapadong na ko sa tong kwarto, maablinig balik, Rodel. Unsa? Apan kung among susihon, way tao sa gawas. Kung maabli man ang dakong pultahan, naggamit yun og giyawi ang maabli. Mao ka nang gikahadlukan ko, Rodel. May tao nga nag-obserbar lang nato. Unya nabati kong misangpit ka sa kungan kagabi. Unsa? Og nakita ta ka nga nagbarog din Dapita. Nagtalikod. Nagatubang sa sapa. Og sa dihang milugsong ka sa sapa, ako kang gisundan. Apan sama sa una, dili ka mulingi. Sabrina, ayaw na ni Kusba. Angon sa... Bisan unsa nga makita nimo. Bisan og ako pang doppelganger. Ayaw gid pagsunod niya. Pero, nagtuogit ko nga ikaw ni. Kaya nagsulob ka sa imong jacket nga itom. Unsa? Og imog yung tingog ang nabati ko nga misangpit ako. Ikaw ang misangpit nako. Ikaw ang akong nakita. Sabrina! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!